Nagpakita ang anghel kang Zacarias. Lucas Kapitulo 1 versikulo 5:25. Ingon niini ang nahitabo, niadtong panahon nga si Herodes ang hari sa Judea, may pari didto nga ginganlan og Zacarias nga miyembro sa grupo sa mga pari nga gidumalahan ni Abijah. Ug ang iyang asawa mao si Elizabeth nga linya o sab sa banay ni Aaron nga pari. Silang duha nagkinabuhi nga matarong at ubangan sa Dios. Gituman gayud nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Apan wala sila'y anak, kay baog si Elizabeth ug tigulang na o sab kaayo sila. Anya, miabot ang adlaw nga ang grupo nila ni Zacarias mao na ang mag-alagad sa Dios didto sa templo. Nagripa sila sumala sa nabatasan nilang mga pari, ug si Zacarias mao ang napilian nga magsunog og insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo. Samtang nagasunog siya og insenso didto sa sulod, daghang mga tawo didto sa gawas ang nagampo. Anya nagpakita kanya ang usa ka anghel sa Ginoo ug mitindog kini didto sa tuong dapit sa halaran nga sunoganan og insenso. Sa dihang nakita kini ni Zacarias gikulbaan siya og nahadlok. Apan mingon ang anghel kanya, ayaw ka hadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong mga pag-ampo, si Elizabeth nga imong asawa manganak og batang lalaki. Nganlan mo siya Juan. Magmalipayan gayud ikaw tungod kanya, ug daghan osab ang magmalipayan tungod sa iyang pagkahimugso. Kay mahimo siyang bantugan at ubangan sa Ginoo. Kinahanglan dili gayud siya moinom og bino o uban pang ilimnan nga makahubog. Bisan ana apa siya sa sabakan sa iyang inahan ng Espiritu Santo ana kanya. Ug pabalikon niya ang daghang mga kaliwat ni Israel ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo aron iyang andaman ang mga tawo alang sa pag-abot sa Ginoo. Himuon niya kini pinaagi sa Espiritu Santo ug sa gahom nga sama sa nabatonan ni Elias. Ipasiguli niya ang mayong relasyon sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak, ug ibalak niya ang matarong nga panghunahuna sa mga masinupakon sa Dios. Mingon si Zacarias sa anghel, ansaon ko man pagsiguro nga tinuod ang imong gisulti kanako. Tigulang naman ako ug ang akong asawa. Mitubag ang anghel, ako si Gabriel nga alagad sa Dios nga ana agayod sa iyang atubangan. Gisugo niya ako aron sa pagsulti kanimo nining mayong balita. Apan tungod kay wala ka man motuo sa akong gisulti, maamang kahangtod sa adlaw nga matuman kining akong gisulti kanimo. Matuman gayod kini inag-abot sa adlaw nga gitakda sa Dios. Ang mga tawo didto sa gawas nagpadayon sa paghulat kang Zacarias. Natingala sila ngano nga nadugay siya didto sa sulod sa templo. Sa paggawas niya, dili na siya makasalti ug tungod nini nagsinyas na lang siya sa mga tawo. Nasabtan nila nga may gipakita ang Dios kanya didto sa sulod sa templo. Pagkahuman sa iyang turno sa pag-alagad sa templo, mipauli siya. Paglabay sa pipila ka adlaw, nagbuntis na si Elizabeth. Sulod sa 5 ka bulan wala gayud siya'y gawas-gawas sa ilang balay. Mingon siya, gikaloyan gayod ako sa Ginoo. Karon gikuha niya kanako ang akong kaulawan ngadto sa mga tawo.